nagsisiawin. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? May daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. mahanaw ang tanan. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan ug sa ato nga panag-uban niining maong programa ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug ako kamong gihangyo sa pagduol sa Ginoo ug mahimo kitag mga pagdaig pagpasalamat. Pagampo kita. Amahan namo nga Dios sa kakagahom, Dios nga may nag-uban og nanalipod kanamo, Dios nga walay hunong nagmatay og nagtudlo sa among kinabuhi. Aron kami mahimong mapuslanon sa mga plano nga imong giandam alang kanamo sa imong pagluwas kanamong tanan. Padayon mo kaming panalanginan, padayon mo kaming ubanan sa amo karon nga panag-uban nini mao programa. Din aduna usab kami makatunan nga mga pamaagi diha sa imong mga mensahe. Padayon mo kaming i-bless sa imong mga pulong, diin maghatag kanamo kini kadaugan o kinabuhing walay katapusan. Samtang kami nagapaabot sa imong mga saad, imo usab nga ipasinati kanamo ang kadagaya sumala sa imong mga pulong. I declare blessing sa matag usa nga naminaw nagsunod inimong programa. Din maghari sa matag Pinoy-anan ang kalipay kalinaw ug ang pagkamadagayahon sa tanang mga butang nga imong gisaad sumala sa imong mga pulong. I declare blessing amahan sa matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa matag usa. Ang aturong hisgutan mga kaigsunan sa itong panag-uban, ang duha ka klaseng kinaiya sa tao, ang pagkakugihan ug ang pagkatapulan. Aron ato ang makatunan mga kaigsunan ang kinabuhi nga kugihan ug ato pong masayran unsay mga ilhanan sa mga
kinabuhing apulan. Importante gyud mga kaigsunan nga makailata kay dunay sugo ang Dios diha sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 6 sugod mga kaigsunan. So bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 15 no, ang ato rong hisgutan. Ang giingon din pagkugi kamo. Importante gyud nga kitang tanang mga Kristohanong kugihan, no? Kugihan gyud ta. Og maunay usas mga gikinahanglan natong tun-an o bansayon ang atong kaugalingon sa pagkakugihan. Maayo nga pakig-uban, maayo nga pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod sa 101.3 Shiny FM nga number 1 diri sa Kabukiran, diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Maayo nga pakig-uban, maayo nga pagpamati sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Ampak. Maayo nga pakig-uban no ni brother atong igsuon nga si Juanito Quintinita nga nanukad diha sa sitio Ampak, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Maayo nga pakig-uban sa atong mga kaigsuonan diha sa Salay. Maayo nga pagpaminaw o kumusta kamo diha sa inyohang mga dapit, ilabi na sa sitio Pantag, mga Alianic family, maayong buntag. Og sa sitio Linao, maayo nga pagpakig-uban ni brother Johnny og ni sister Christy. Og diha sa sitio Tubod, brother Pedro Arsula og ni brother Moses. Ato mga kaigsuonan diha sa Malaigang, maayong buntag og maayo nga pagpaminaw og sa tanan nato mga kaigsuonan diha sa proper Sardinia, Malabuyok. Maayo nga pakig-uban diha sa sitio ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio Kalatagan, may buntag, maayo nga pagpaminaw. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa tanan. Ug maayo nga pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan, ilabi na sa mga Denoyo de Villieres family, maayo nga pakiguban ang Dios, magpanalangin. No, salamat ta sa atong buhi nga Dios nga iya sab kitang gitagaan og higayon og panahon aron naatay makatunan. Karon ang panahon takna nga atong tagaag pagtagad ang mga mensahe gikan sa atong mga pinalanggang mga followers, viewers, listeners gikan sa nagkalay mga lugar o nasod nga nagsunod ni ining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pakig-uban ni Liski Rindis, mao ba na ipagbasa? Ihayski ba ni? Mga iragog pasensya usay di ta kabalong mo basa. Good morning, Pastor Wansing from Tagbaros, Mako, Davao de Oro. Maayo nga pakiguban ni Basyon Aliko, maayo nga pagpaminaw ug maayo nga pakiguban ni Rotsel Gaba Singgit. Maayo nga buntag, Pastor. God bless us. Shout out sa mga Singgit Gabas family dira sa Tampasanon, Tanhay City. Wow, no? Kumusta mo diha sa Tampasanon, Tanhay City? Asa na dapit, Brother Rochelle, kanang Tampasanon? Si Krisa Mishen, maayo nga pakiguban atong igsuon nga nanukad sa Saudi. Good morning ni Mercy Yuba Kirion, maayo nga buntag, Pastor. God bless you all family. Si Ginaline Villar, maayo nga buntag, Pastor. Pa-shout out ko, Pastor, sa akong mga kauban sa palingki sa Taganaan, Surigao del Norte. Request kog awit makalangit na himugso. Salamat. Maayo nga pagpaminaw sa atong mga tindero tindera nga smiling kaayo diha sa merkado diha sa Taganaan, Surigao del Norte. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha, Sister Ginaline. Kumusta man inyong paninda? Kumusta man inyong panahon diha? Kumusta man ang inyong mga customer? Malipayon ba sa maninyo nga tindira nga mapahiyomon, tindiro nga mapahiyomon, usag yun sa mga alas, no? Kana bitang teknik, mga idea nga makapa-agni sa mga customer kanang hitsuras tindira. Kanang mahigalaon, kanang kana bitang gaan ngaya nga tan-aon, dili kanang nagmugot mga kaigsuonan. Munang moadto mo sa mga tindahan katong mga tinderong tindera, ibilin gyud ang mga problema diha sa pamilya, diha sa Pinoyanan lang ba,
ayaw ninyo dada kay mapiktuhan ang inyong negosyo unya mahimong hinay unya inyong income. Mayo nga pakig-uban ni Genesis Sayon. Good morning Pastor, salamat sa Ginoo sa bag-ong kabuntagon sa laing kinabuhi na sad nga iyahang gihatag kanato request awit makalangit gipangga mo ako. Salamat and God bless. Atong Tagalog pagtagad no, ang awit makalangit na himugso ako sang pangitaon diri aron atong matagag pagtagad. Mo ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request diri sa atong mga kaigsuonan nga nanukad diha sa Taganaan, Surigao del Norte. Asa man to dapit? Nawala man. Surigao del Norte, no? Ilabi na ni Sister Ginaline Villaera. Okay. Doon na po request diri no. Ato ang igsuon si Genesis Sayon. Awit magalangit nga gipangga mo ako human niining hangtod may kinabuhi og nahimugsa. Nahimugso ko ning kalibutan uban sa dakong Mayo nga pakig-uban ni Krisa, mayo nga buntag ninyo diha og ni Melcora Kalinawan. Good morning Pastor, watching from Gindakpan, Talibon. Ay kumusta mo diha Sister Melchora? Ang Dios magpanalangin kaninyo. Kumusta mo diha sa Gindakpan? Kumusta ang mga buluhaton ato mga kaigsonan diha? Ang Dios magpanalangin. Si Vivian Aligiaho, maayong nga buntag Pastor, naminaw mi. Salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Dios magauban magpanalangin. Ilabi na sa mga pulong nga atong hisgutan nga may kalabutan kinis duha ka kinaiya sa tao nga ato gyung pilian. Unsa man poy angay natong buhaton mga igsuonan sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan. Ang balaang kasulatan dunay mga pagtulunan o pagdasig alang natong tanan aron kita dili mahimong tapulan. Hinoon mahimo tang kugihan. Apan unsaon man pod pag-ila ug pagsiguro nga naa atas pagkakugihan. Ato narong tagaan og pagtagad. Maayo nga pakiguban ni Nili Lariva Sumalinog, maibuntag ninyo diha. Og Sister Teresa Liz, maayo nga buntag Pastor. Di ko sa hospital dialysis Pastor, iampo ko nimo Pastor nga makai ihi ako Pastor. 3 na Pastor nga wala na ko ihi. Unsa man ni matod sa dok okay ra daw kay dialysis man ko. Okay. Importante ra gyud nga naay doktor nga mag-atiman no. Si Clifford Paila, Pastor, God bless. Shout out sa Balubal CDO. Si Norma Abaw, maayo nga buntag Pastor, watching from Gingoog City. Og akong gidasig nga matagusa sa pag-share sa atong nga programa aron ang atong mga kailaghigala nga wala pa ka hibaw nga nibalik ng atong nga programa sa mga matagbuntag ato silang sindan, ato silang shiran no sa ato nga programa aron sila makadungog sa mga pulo nga ato karong hisgutan. Si Nida Naro Taba, maayong buntag, matod pa dinhi. Good morning Pastor, salamat kay makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Si Rochelle Gaba Singgit na anak sa Barangay Bahian, Pastor, Tanhay City. Kanang babaw siguro na spaleo or ubos na spaleo ng Bahian. Si Wilda Crospiro, good morning Pastor, and to all listeners. Si Brother Emilio Kabugos, may buntag nimo diha Brother Emilio. Si Lorena Traya, good morning. Si Idni Opsima, maayo nga buntag Pastor og sa tanan nga mga og ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan sa espiritual, sa pisikal, sa salapi, emosyonal nga mga panalangin atong maangkon sa pangalan ni Hesukristo. Amen. Mayo nga pagpaminaw ng Flora Fee Manlod Anggot, maibuntag ni Kapitan Giseline. Maibuntag nimo diha Kap. Good morning atong igsuon nga nanukad diha sa Saudi. Kumusta ang atong peace and order? Bitaw, ngalan gyud nimo or apelyido ning Kapitan. Salamat kayo Kap ha sa imuhang pakig-uban.
Maayo nga pagpaminaw ni Rachel. Good morning, Pastor. Og sa tibuok pamilya nimo, Pastor. Maayo nga buntag. Pa-shout out ko sa among pastor diha sa Amon Sao Dalagit, Cebu. Si Pastor Lucrecio Ganyolon. Og diri usab sa Bulacau, Evangelical Free Church, si Pastor Rubin Rabadan. Maayo nga buntag sa tanan. Kini si Pastor Rubin Rabadan. Ako ning namit. Matod pa din maing buntag sa tanan, dalaygon ang Ginoo matag usa. Pwede request song, Pastor, lahutay. Mas maayo, no? Dai Rizal, salamat kaayo unya kung mahimo mohangyo ko nimo maka-meet mi ani ni Pastor Ganyolon, kay na ako'y mga kaila nga mga Ganyolon diha sa among lugar diri sa Negros, basig parente ni sila or kaha igsuon ba, no? Ganyolon. Salamat kaayo. Ipangumusta ko og kung mahimo makakontak kay mi ani ni Pastor Lucrecio Ganyolon. Mayo nga pakiguban ni Susan Iroy. Good morning. Og ni Chieford Paila. Ni maayo nga buntag ni Jerome Bordin. Maayo nga buntag Pastor Gideon from Davao City. Mayo nga pakiguban ni Brother Emilio Gabugos, matod pa dad ako Ginoo. Maayo nga buntag ni Risa Hogoder, matod pa. Maayo nga buntag, Pastor, ibalik nako kunik. Pastor, kay na struggle. Ako sa ning ako ning tiwas og basa ha. O niya ako sang pasudlan og awit makalangit ako ning sumbayan o gipangga mo ako diri lamang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Matod pa ni Risa Hogoder, maayo nga buntag, Pastor, ibalik nako comment, Pastor, kay na struggle ko ani, tama ba nga gibulagan sa akong anak iyang uyab, babae kay kusog man mamalikas og i-blackmail niya ang akong anak kung dili sundon sa school, moingon iyang uyab nga na ako'y blade diri, maglaslas ko. Kung dili sundoon, mauna ingon sa iyahang uyab, dili masundo akong anak, kay gusto man sa babae nga diri sa amo-amo uli. Tungod sa akong anak, ihatod lang ka sa terminal. Nga ingon sa babae, kung ihatod siya sa terminal, muambak daw siya sa motor. Nakapag-review ko, Pastor, maong gidiretso na lang diri sa among balay. Stress akong anak, salamat pagbasa, Pastor. So dako ni nga problema, no, kana bitang ang Kristohanon maka relasyon og dili Kristohanon, usanay siya sa mga kahimtang kanang makahatag ug makahatag natog mga pagtulunan og usa ka leksyon, no, nga labi na sa mga Kristohanon nga insakto gyud nang giingon ni Apostol Pablo nga dili gyud magkauyon ang hayag, di gyud magkasagol bitaw ang kahayag ug kangitngit. Kumbaga ang dili magtotoo ug ang mga magtotoo, dili gyud na sila magkasinabot. Og usa sa mga problema gyud diha sa pamilya, mga kaigsuonan, kon ang bana dili magtotoo or ang asawa dili magtotoo. Dako gyud kaay na siya nga problema, lamang nagkinahanglan na siya sakripisyo. Usa sa mga likayan gyud, no, sa mga ulitao nga kana bitaw dili gyud maglali-dali. Kinahanglan kilatison gyud pag-ayo ang lalaki o kilatison pag-ayo ang babae. Kung unsay kinaiya, number 1 gyud ug ang pinaka-importante gyud sa kanang pagbaton og relasyon, mga kaigsuonan, ang pinaka-importante kinaiya, dili ang hitsura. Kay kanang hitsura
naa man gyud tay hitsura, di man gyud mahitabong way hitsura. Naa man gyud nay tanang tao do na gyud nay hitsura. Dunay mga hitsura nga dili kitay mo lantaw murag bati, pero kung ang uban mo'y mutan-aw gwapo, gwapa. Doon na po'y hitsura nga kung kitay mutan-aw haskang gwapa ha, unya haskang gwapo ha, pero kung lain po'y mo tan-aw mga kaigsuonan pati pong bati mo na nga. Kung for example gwapo o gwapa sa ato ang mga anak, unya sa mga ginikanan, kung ang ginikanan mo'y mutan-aw bati, so unsa may angay nato nga buhaton nato mga ginikanan, atong ingnon ang atong anak nga dong gwapo man o bati man, importante ang kinaiya. Importante gyud ang kinaiya, kay importante nga gwapa sad sa imuha, gwapo pod sa imuha, imuhang pagtan-aw. Pero usa sa pinaka makagwapa o makagwapo gyud sa kinabuhi sa tao, dili ka ng hitsura, kung dili ka ng kinaiya. Number 1 gyud ang kinaiya, kay kung kinaiya gani maayo ka ang kinaiya mga kaigsuonan, magkagwapa na siya, magkagwapo. Pero kung bati gani kinaiya mga igsuon kos Ginoo, ang gwapa or ang gwapo nga imong tan-awon magkabati na siya. Mao na nga alang sa mga batan-o no, sa mga lalaki ug sa mga babae, kinahanglan gyud ang kinaiya maoy kilatison. Tan-awa gyud ang kinaiya. Mao gyud nay usas ako ang ika-advise sa matag mga batan-on. Mao bitaw nang na ako'y kompos Kristohanong batan-on. Apoy din ako ng kantahon unya. Sa imuhang anak Sister Risa, ako ang nakita nga dunay tulubagon ang imuhang anak ani. Unya dili man mahitabo ang dili buhaton is usa ka babae kung walay nahitabo nila. So dunay tulubagon ang imong anak. Mao ni akong nakita sa imuhang mensahe. Kay kini nga kinaiya una-una sa babay nga inani ang iyahang sinultihan diha sa imuhang anak, doon na ni lawom nga hinungdan ug doon na ni dako nga kabasihan nga nganong ihaning kana bitang buhaton. So ang ako lang ika-advise nimo ani, interviewha ang imuhang anak, pangutan-a kung doon na ba'y nahitabo nila, kay kung doon ay nahitabo nila, doon ay tulubagon ang imong anak. Unya dili na basta-basta gyud nga pasagdan sa imong anak, responsibilidad na sa imong anak kung doon ay nahitabo nila. Kay Kristohanon man ta, usa nga akong ika-advise nimo, dad-a kanunay ang imong anak sa mga pag-ampo, uban sa mga pagdasig, uban sa gugma, aron mas makakaton ang imong gugma sa pagpailob o pagpaubos. Ug sa ingon, dasigon nimo ang imong anak sa pagdasig sa iyang uyab ngadto sa pagpaduol sa Ginoo. Kay wala imposible sa Ginoo. Ang kinaiya mabag-o, mausab kung makadawat na sa Ginoo. Usa sa ako ang ikadasig nimo nga tambagir kanunay ang imong anak, kana bitawng tudloi siya unsaon pag dumala ang ihang kaugalingon sa paagi nga makapahimuot sa Ginoo. O dasiga ang imong anak sa pagkamainampuon. Tudloi ang imong anak sa pagbasag Biblia ug dasiga sa pagkinabuhi nini, kay maunay bugtong makatabang sa imong anak sa pagdumala sa iyang uyab. Unya sa mga ulitaw mga dalaga, ako gyung i-advise ninyo, pilia ang kinaiya, ayaw ang hitsura. Awit makalangit dalang panan diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pagpaminaw ni Melinda Riambonanza. Good morning, Pastor, watching from Tagum City.
Si Sasi kundi maayong nga buntag pastor. Si Jeric Bravo, good morning pastor from Davao. Si Irene Pilusupo, maayong nga buntag ni Irene. Ni Jocelyn Bagyo, maayong nga buntag pastor, request kog awit makalangit pa sa salamat. Sakitan man, di mo Ginoo, agadol ako, ang problema man, mga pagsulay. Maayong nga buntag ni Kapitan Kapay buntag, matod pa okay lang kaluoy sa Ginoo. Okay ra gyud. Salamat sa Ginoo no. Kumusta imong panarbaho sa Saudi? Ubanan o panalanginan kas Ginoo. Si Elsie Aradaza, maayo nga buntag Pastor Gideon. Si Pablo Villaver, maayo nga buntag nimo diha Brad. Hello, gandang umaga po Pastor, watching from Maitom, Katigbian, Bohol Country, Philippines. Murag kompleto gyud no. Si Naomi Piano Caranel, good morning Pastor Gideon, watching from Bulacan. Og si Nelda Saicon, good morning. Og si Piolo Villaber, request song Gugma Mo, ang Gugma Mo. Maayo nga pakiguban ni Flora. Kay asa man to dapit ko ning honong. Si Elsie Ardasa, matod pa salamat sa Ginoo sa lain na pod nga kabuntagon gigihatag sa Ginoo. Si Chris Ami Shen, tama jud Pastor, grabe kalisod kung dili Kristohanon. Grabe gyud kalisod man. Si Flora, Flora ba ni? Fiora. Si Fiora Infisto, maayo nga buntag Pastor, nakapamati mi sa imuhang pulong, bless kaayo ako pamilya naminaw Pastor tungod sa ako friend gi-share ko niya sa Messenger sa FB, watching from Malaysia. Salamat sa Ginoo. Ato igsuon si Fiora Infisto nga nanuka diha sa Malaysia, Sabah. Ang Dios magauban, magpanalangin kaninyo. Nalaygon ang Dios nga magaproteksyon kaninyong tanan. Si Vincent Lamoste Giolagon, good morning Pastor, mag-request ko og kanta Pastor kanang Tutok kang Kristo Pastor, kay maunay team song sa akong kinabuhi. Awit makalangit, ako ang ipasod no, awit pasasalamat. Diri lang sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pagiguba ni Marlene Garganera og ni Chris Ami Shen, ang tanan gwapo o gwapa anak sa Ginoo, lahi Pastor, basta dili magmahadlokon sa Ginoo, tinuod yun no. Basta kay anak sa Ginoo, mga gwapo gwapa na, importante gyud kinaiya, ha, kinaiya gyud. Kay ang kinaiya damor nga imuhang tutukan, damor kang kana bitang makagusto. Pero kung bati nga kinaiya, bisag unsa pa na kagwapa, bisag unsa pa na kagwapo, hinahinay na nga mabati. Kay usa magud sa hinungdan nga nung mabati tungod kay hinahinay nga kana bitang magkanipis ang imuhang gugma sa bati nga kinaiya. Kay moabot man gyud ang panahon nga ang tao mapuno nga moawas. Si Cherry Asendelia, maayo nga buntag Pastor, naminaw og nagtan-aw karon Pastor sa Sitio Trail, Catalonan Grande, Davao City. Request kog song Sisos Akong Higala. Okay, ato na nga taga-ano niya pagtagad. Si Ani Laginon, maayo nga buntag Pastor, naminaw ko diri sa Bugo, Sulungod, La Libertad, Negros Oriental. Shout out ko sa akong mga silingan.
nga willing mamati sa pulong sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan kay akong gi-connect sa trompa. Maayong buntag no sa mga silingan okay ra mo. I hope nga okay ra gyud unya kanang makahatag pod og kadasig gyud. Makahatag og kana bitang makapalapad ang atong programa, makapalapad sa inyong mga nakatunan kahibalo o labos sa tanan sa mga panghuna-una sa pagdumalas kinabuhi. Ni ako ang prayer o ako ang tinguha nga ang atong programa makatabang sa tanang mga tao diha sa pagkinabuhi sa kalibutan aron mahimong takos og angayan sa panalangin nga gisaad sa Dios nga atong gilagaran. Kaibigan ko, salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Maayo nga pakiguban ni Rachel, Pastor Gideon, ako ingon Pastor Rolesio Ganyolon, makaari sa syudad. Pastor kay iyahang kaliwatan kay taga Negros na siya. Mutchat lang ko nimo Pastor sa imuhang messenger Pastor. Salamat Pastor. Basi og igsuon na sila sa ako ang amigo nga pastor nga nagsakit og siyam ka bulan nga wa gyud magpadalag hospital. Human sa siyam ka bulan giayo siya sa Ginoo. Karon dako kay simbahan diha sa barangay Kayawkaw sakop sa Bayawan. Si Gmart Villanoca, maayo nga buntag, kumusta Pastor? Dalaygon ang Dios sa matag usa ka nato nga nagproteksyon sa tanang Kristohanon nga nagatuman sa ihang mga pulong request song lahotay. Si Jervy Rimes Espinosa, maayo nga buntag Pastor, watching from Mapara, Compostela, Davao de Oro. Maayo nga pakiguban sa atong igsuon diha sa Talibon, Sister Jocelyn Imbicente. Good day Pastor, watching and God bless. Si Nobs Balcasio o Bacalso Truyo, maayong buntag. Sister Teresa Masangin Mandana, maayong buntag from Davao. Si Crisami Pastor, pwede song Pinitik. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Maayo nga pakiguban ni Nida Naro Tamba, morning po Pastor. Salamat sa pagkamaayo kanamo. Sa imong pagkamaayo kanamo karon Ginoong. Si Anib Serenio, morning Pastor Gideon Candelario, happy good day sa tanan. Nagtan-aw habang nagwork sa atong simbahan. Nakakaot na jud yung mao ba? Maglisod kog basa. Si John Tacluban, attitude check. Mao gyud. Matod pa akong attitude gyud check gyud na. Mapagpalang umaga po Pastor. Shalom po, watching from Victory Church, Tacloban City. Atong igsuon si John Tacloban. Maayong pagpaminaw no sa tanan nato mga igsuonan diha sa Leyte. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Awit makalangit ang gugma mo. Maayong pakiguban ni Jocelyn Vagio. Salamat kayo Pastor. Nagpasalamat gyud ko dako kay gitubag sa Ginoo ang ako ang mga pagampo kay ihang gitagaan og mga trabaho ang ako ang mga anak. God bless Pastor. Wow no, salamat kayo sa Ginoo. Matod pa ni Risa Hogoder, Kristohanon man to ihang uyab Pastor. Nalipay gani ko kay Kristohanon ambot asang linya nga kusog man mamalikas layo ilahang lugar sa babae. Okay na Pastor, daghan salamat Pastor. Inana gyud ko nga naanay tulubagon ng imong anak, dili gyud himuong kanabitang dili himuong rason ang kinaiya sa babae para likayan ang tulubagon. Maubitaw ng diri sa tong programa kanunay natong gipahinumduman ang mga ginikanan nga kinahanglan tutukan ang mga kabatan-onan, tudluan og giyahan og usanas atong responsibilidad nato mga ginikanan. Kay kun sila kanabitang makarelasyon og dili maayo, kita mga ginikanan ipiktuhan gyud ta. Mapiktuhan ta.
Unya ang simbahan maapektuhan, tanan maapektuhan. Si Chris Amishin matud pa, pastor pwede magpa-pray nawala ning kahoy sa kamot. Nawala ning unsa man ni kahoy sa kamot nako batiis kakahoy siguro. Pastor masulbad amo problema ako baya na gipray gahapon nimo pastor. Pwede na gyud nimo i-share sa ako ang personal account Gideon Candelario Sister Krisa. Pwede ra gyud ka magpa-pre-request dito para maka-reply ra sad ko nimo dito. Si Jocelyn Bagyo, nagpasalamat jud ko sa mga pagsulay pastor kay mas gilig-on ko sa Ginoo sa akong pagtuo o pagsalig kaniya. So kitang mga Kristohanon na agyunay mga pagsulay, makasinati gitag mga pagsulay. Gikan ni Sister Merilos Vilieres Laginon, maayong nga butag pastor, shout out sa among pastor Jovi Carbajal og Pastora Rafols Carbajal, Ninita Pondador og sa tanang taga-Bugho Sulonggon sa tanang naminaw. Ang Dios magpanalangin. Si Belma Alipaw, good morning pastor, salamat sa Dios. Nakaapas pa kuno siya. Dalaygon ang Dios, no? Si Maribel Cabaltica, tinuod gyud pastor. Importante gyud kinaiya, kinaiya gyud. Sa gugma mo Jesus, pagkataong sa gugma mo Jesus, Human sa awit si Jesus atong higala, ato nang hisgutan ang duha ka klaseng kinaiya sa tao nga pwede gyud natong pilian o pwede natong paningkamutan nga mao'y ato ang makit-an sa atong kaugalingon o sa atong Pinoyanan. Kanang duha ka klaseng kinaiya, kugihan o tapulan. Kay kung ang lalaki o babae tapulan, mga kaigsuonan, di gyud na siya mahitabong kugihan. Kaya di po na mahitabo mga kaigsuonan nga sa usa ka adlaw kugihan, pagkaugma tapulan. Kanang tao nga kugihan gyud na siya. Di gyud na mahitabo nga may pagkatapulan. Kugihan gyud na. Ako ang kantahon ang gi-request dire nga si Jesus atong higala. Niya lahutay o niya human sa awit makalangit muadto na ta sa pulong sa Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. Pagkatahong sa gugma mo Jesus, pagkatahong sa gugma mo Jesus, tiguhan ko nga mas Mayo nga pagiguban ni Hilda Loang. Good morning pastor. Nakaapas pagyud ko sa live. Mayo nga pakiguban ni Regina Porto. Mayo nga pakiguban matud pa ni Chris Amishin. Makapmingaw baya mag-worship sa Ginoo pastor adlaw sa Sunday. Mao gyud. Importante gyud na ara gyud kay panahon sa pagdaig, pagpasalamat, pag-awit sa pagkamaayo sa Ginoo. kanimo. Huy, inyong kasikhan, pagkatahong sa gugma mo Jesus, pagkatahong sa gugma mo Jesus, tiguhan ko nga masuot kanimo. Huy, inyong kasikhan, gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan. Akong katahon mga kaigsuonan ang si Jesus atong higala.
o niya lahutay. Human ani mato na ta sa pulong sa Ginoo. Pinging kinabuhi mo, pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka, busa ang pingi kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahatluki mga pagsulay, ayaw ka balaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan rata, busa ang pingi kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw ka balaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Dili ba may kinutoban man ang tanan,
Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mongit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinog anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli po ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya. Og dili ka kabsan sa tanang butan. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, kinahanglan mo lahutay ra gyud ta. Tungod kay diha sa paglahutay, magmadaogon gyud ta, maluwas gyud ta matud pa sa gipamulong sa atong Ginoo.
nga buntag, maayo nga pakiguban ni Sister Maricel Henriksen. Maayong kadlaw ninyo diha sis, og matod pa ni Mimi Dalio. Good morning, Pastor, watching from Davao City. Maribel Cabaltica, nindot ang awit, Pastor. Matagamtam nako sa lahutay lang gyud. Wow, no, salamat kaayo. Maayo nga pakiguban ni matod pa, salamat sa Ginoo kay nakalabang mi sa mga pagsulay kay naa kanunay nga nagkupot kanamo. Salamat Lord, wa gyud kami mahimo kung wala ikaw. Salamat kanunay Lord, hallelujah. Nagika ni Sister Richelle og maayo nga pagpaminaw ni Sister Gingging Simpron. Good morning, Pastor, kumusta? God bless sa tibok mong pamilya og sa tanang Kristohanon nga matinud-anon diha sa Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo. May pakiguban ni Brother Josepino Paran. Ang Dios magpanalangin. Ato nang hisgutan ang pulong sa Dios, mga kaigsuonan, nga mao'y sentro sa ato nga panag-uban ining adlaw. Akong gihangyo matag-usa sa pag-abli sa inyohang Biblia aron inyong masundan ang mga pulong sa Dios nga kining atong hisgutanan karon gikan gyud sa balaang kasulatan. Pwede na ninyo nga ablihan inyong Biblia, mga kaigsuonan. Ablihi diha sa panultihon sa ikaduhang Tesalonika, no, sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 3 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 15. Mo ni atong tagaan ron og pagtagad sa atong panag-uban. Matod pa diri sa bersikulo 6. Matod pa, mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayaw kamo sa mga kaigsuonan nga nagtinapulan, ug wala magtuman sa mga pagtulon-an o pamatasan nga among gibilin kanila. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamo musundog kanamo, wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw og gabi aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog sohol, kundi aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Kay samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga naipipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawas sa pangpaghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami og nagpasidaan niining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon og magtrabaho alang sa ilahang kaugalingong panginabuhi. Mga igsuon, ayaw kamo pagtapol sa pagbuhat og maayo. Kon dunay dili mosunod sa among gisugo pinaagi niining sulata, panid-i siya ug ayaw na pakig-uban kaniya. Aron maulaw siya, ayaw siya isipa nga kaaway apan pasidan-i hinuon siya igsuon, nga ingon nga igsuon. Sa kalibutan, mga igsuon, ato gining makita nga kining kinaiyaha. Kumbaga batasan man gini kinaiya og sa uban pang mga pinulungan rasa sa tao. Kanang rasa sa tao kana bitawng kaliwat nga tapulan or kaliwat nga kogihan. Dunagyoy mga tao nga ang ilahang
tibuok pamilya puro kugihan. Gikan sa kinamanghuran ngadto nas kinamagulangan, o pati pod ang mga ginikanan, ang mama, ang papa, puro kugihan. Pero talagsa ra gyud kaayo nato nang makit-an sa atong panahon karon sa kalibutan. Kay doon na po'y panultihon ang mga katigulangan nga ang usa ka bulig nga lubi, doon na gyud kunoy kana bitawng dili hitso, dili kompleto. Gitawag pod sa uban nga pinulungan nga kana bitawng buang nga lubi, or mura buang nga lubi, kanang walay unod. Kung imong lantahon, wa gyoy kana bitawng wala say kalahian sa ubang mga bunga, pero inigbuka na nimo, diha na nimo makit-an nga oy buang di aning lubi ha. Doon na po'y lubi mga kaigsuonan, gani na ay lubi diri sa amo ang tugaran nga amo gyung giputol niya, amo ang gitukuran og gamayng tindahan. Sa usa ka bulig may na lang na ay usa nga kana bitang magamit nga makudkod nimo. Kasagaran gyud sa usa ka bulig na ay 7 na ay 6 ka bunga, pero usaray mapuslan, usaray na iunod. Kasagaran kana bitang wa gyud unod, gitawag gyud og buang ning lubiha. Apan nindot kaayo nga tan-awon mga kaigsonan na agi lubi mga kaigsonan nga sa tibuok niyang bulig wala gyoy kanang way kuwang, way apan magamit gyud nimo. Og nindot kaayo na sa usa ka pamilya nga ang ginikanan, ang amahan, ang asawa ngadto nas kinamanghuran anak, gikan sa kinamagulang ngadto sa kinamanghuran puro kugihan. Ang kugihan mga kaigsuonan nga tao maunay daling makatabang. Ang tao nga dili daling makatabang, kana bitaw ang tao nga kugihan dali gyud na siyang makatabang. Ug ang tao nga daling makatabang daling kahimutan sa Dios. Kay maumag yun na gipangita sa Dios kanang kugihan. Kay kung kugihan gani ang tao, dali gyud na siyang makatabang. Pero kung ang tao nga tapulan, dali na siyang makarason. Daghan kay na sa grason. Anya daghan kay nagreklamo. Pero ang kugihan, dali na siyang makakita og mga solusyon kung dunay mga problema. Mao nay mga kugihan. Ni atong hinumduman nga ang Biblia nagbilin gyud og mga mensahe ug nagpahinumdom kanato ingon kitang mga Kristohanon nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus nga dili ta dapat malimot sa pagbuhat og maayo ug pagtinabangay, kay mao kini ang halad, mao kini pinakabililohong halad nga makapahimot sa Dios. Ang atong kinabuhi gibayran na ni Jesus. Gibayran na sa Dios sa kinabuhi ni Jesus, sa dugo ug sakripisyo ni Jesus. Dili na kita mo'y tag-iya ni ini, kundili ang Dios na. Lamang kita'y gitagaan gihapon katungod sa pagdumala sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Ang dasig ug pahinumdom sa pulong sa Ginoo, busa gamita ang inyong lawas alang sa kaymayaan sa Dios. Usa sa mga pamaagi aron mahimaya ang Dios, malipay ang Dios sa atong kinabuhi, kanang dili ta malimot sa pagtabang, kanang dili ta malimot sa pagbuhat og maayo. Ug ang yawi aron makatabang ta, aron makabuhat tag maayo, kana gyung makabaton tag kinaiyang kugihan. Bless kaayo mga kaigsuonan kon ang tao kugihan. Naay mga tao nga moingon nga tapulan maning bataa sa una apan nganong kugihan man karon, kay naay naka-inspire niya, naabitaw sa inspirasyon. So usa sa mga makatabang sa tao aron maangkon niya kanabitang makaangkon siya sa pagkakugihan, kanang naasay inspirasyon sa kinabuhi. Kumbaga naay nakapadasig kaniya.
Dunay mga tao sad nga grabe kakugihan, niabot ang panahon oy nitapulan man. Pero diha sa Ginoo mga kaigsuonan, kinahanglan gyud nga sa ato nga kinabuhi wala gyoy makitaan ang Dios nga nagtinapulan ta. Kay ang taong tapulan dili gyud makapahimaya sa Dios. Dili gyud makapahimuot sa Dios. Kay ang taong tapulan di gyud na makatabang. Kanunay nang nanginahanglan o kana bitang tabang gikan sa uban. Unya, dunay mga ilanan sa kinabuhi sa mga taong tapulan. Doon na po'y mga ilanan sa mga kinabuhi sa taong kugihan. Nganong kinahanglan tang makaila? Kay dunay sugo ang Dios, pinaagi ni Apostol Pablo, nga kinahanglan likayan ang mga taong tapulan. Unya, ang pahinumdom sa ato ang Ginoo, pinaagi kang Pablo, nga kon atong buhaton ang paglikay o pagpalayo, dili isipon natong kaaway, kundi isipon gihapon natong igsuon. So diha sa ato ang mga kaigsuonan, naagyoy mga taong tapulan. Tapulan mo ampo, tapulan mo basa sa Biblia, o tapulan sa mga buluhaton diha sa Pinoy-anan. Tapulan diha sa buluhaton sa simbahan. Ang taong tapulan daghan kay nang panumangil. Unya, kana ra bang ilahang rason or kana bitang ipasumangil nila nganong dili sila kabuhat, di sila kahimo, mura ba gyud balido kayo? Nya kasagaran pag yun nga gamiton sa mga taong tapulan, mura bitaw kugihan sila, ipakita nilang tapulan. Ay ipakita nilang kugihan kana mga taong tapulan. Moingon dayon nga wa ko ka simba pastor kay busy kaayo ko. Nya sige ra daig lingkod, sige lang tawag cellphone. Wa ko ka apil og prayer meeting pastor kay pertig yung bisiha. Usay perting bisiha nga nagpula man ng mata nga sige tan-aw og cellphone. Mura bag ang ilahang ipakita nga kugihan kay sila. Pero kanang mga tinuod nga kugihan, mga igsuon kos Ginoo, grabe na nga makakitag mga solusyon. Og dili ang kabisi maoy pasanginlan ana kanang mga kugihan. Na magay mga kugihan mo ingon nga busy gyud ko karon. Sunod na lang. Nya mo hatag daig pizza. Una sa tanan, nagyo na yung mga pamaagi. So aron ato ang malikayan kini mga taong tapulan, kay usa sa mga sugo dinhi mga kaigsuonan, likayan, palayan ang mga taong tapulan. Sa atong pagbasa magod sa matag bersikulo sa Biblia, usa nga gikinahanglan natong kana bitang katunan ang pagpangita sa mensahe sa Dios. Ug ang pagdawat sa gipasabot sa Dios sa maong mensahe. Kinahanglan madawat nato ang gipasabot sa Dios sa maong mensahe. Unsa may mensahe sa Dios sa maong bersikulo? Naa ba na sa isaad? Naa ba nay sugo? Doon na ba'y mga propesiya? Kay sa matag sulat manggod sa Biblia, naagyuning kung walay propesiya, dunay sugo. Kung walay sugo, dunay saad. Pero dunay mga bersikulo diha sa Biblia nga dunay sugo, dunay propesiya, duna po'y mga saad. O duna po'y mga pamaagi ang Dios. Dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 6 atong makita nga dunay sugo dinhi. Og miingon dinhi ang sugo palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan. Tanan gyud. Dili kay 50% ras mga tapulan imong palayan. Kinahanglan tanang klaseng tapulan. Na may mga tapulan gyud mga kaigsuonan makaguol. Unya dili ta makapalayo ni ining mga klaseng tapulan or sa mga taong tapulan kung di ta kaila. Kay sa ako nang kaingon kaning mga tapulan, ila ra ba ning ipakita nga kugihan kay ni sila. Dunay mga tao nga grabe ka kugihan sa pirmiro ro pa, mao man ay kasagarang tapulan nga ipakita gyud nilang kugihan. Pero ngadto sa imo na unyang ikauban sila, skang tapulan na man day ning bitawana day ay.
Kana bitang mga kasagarang tapulan, kugihan kay na sila kung naa sila'y personal nga tuyo. Grabe yun na kakugihan. Pero mailhan nimo ni sila. Dali nimo ni siyang mailhan. Dunay mga pamaagi nga gibilin ang Dios unsaon pag-ila sa taong tapulan. Kay kung kita lang gyud mo imutan-aw mga kaigsuonan, dili kay nato na mailhan ka na mga taong tapulan. Kay kasagaran mga kaigsuonan kugihan na. Usas ako ang experience mga kaigsuonan, doon ako usas sa mga listener sa 97.9 Love Radio Cebu sa una sa akong programa. Grabe gyud ka kanang kugihan kay mo tawag, kugihan nga grabe ka kugihan nga mudaig. Usas mga bantayanan kaning kusog mudaig. Manausahay makaingon kong makatagam. Bantayanan sad ba? Muna nga dili sa ako ang kinabuhi ug sa inyong kinabuhi ako ang advice kanang ayaw dili gyud nato tugutan nga daygon ta. Dapat ang daygon ang Dios ra gyud. Saka listener mga kaigsuonan, grabe gyud ka kanang murag siya gyud ang pinaka the best. Siya ang mga istorya labi na gyud sa dihang nibisita sa akong programa. Unya iyang gipakita nga siya gyud ang pinaka-busy sa ministry sa simbahan. Bible study dito, Bible study dire. Unya anay tabo walang-wala ang tinuod nga kugihan, di gyud na mahitabong na walang-wala. Naa gyud na. Anay tabo mga kaigsuonan, ni abot jud sa punto nga nangayo og tabang kay naalagi mga tinguha og mga plano sad sibo kunuhay sa Biblia. Niabot sa punto nga nagkuyog mi. Niabot sa punto nga amo sang gitabangan. Karon pagsugod sa ministry pertig yung kugihan na. Pag hisgot sa Bible study, grabe yung kugihan na. Ang nahitabo mga kaigsuonan mao ni ilhanan sa mga taong tapulan. Kugihan gani nga kusog manghilabot, tapulan na siya. Mao nay usa sa mga ilhanan. So ato ning hisgutan sa ato karong programa ang mga kinaiya og ilhanan sa mga taong tapulan para makalikay ta. Labi na gyud sa mga batan-on, sa mga dalaga diha, sa mga ulitaw diha nga nagplano nga musod og relasyon kay naa na sa saktong pangidaron o niya nagplano nga motukod og pamilya. Dapat kaantigo mong mupili aron sa ingon dili mo masulod og bulsa niining mga kinaiyang tapulan or sa mga taong tapulan. Kay usas magdalag problema sa imong kinabuhi kung makarelasyon kag tapulan. Pertigyong pagkadako ang problema. Kung ikaw kugihan, unya makapamana kag tapulan, makapangasawa kag tapulan, pertigyon ang dako ang problema. Kay ang mahitabuan na masirhan kas panalangin, musod ang kalisod. Kay magunsa man ang imuhang kakugihan, unya ang imong pares tapulan. Kasagaran rabas tapulan, usik-usikan. Kanang kumbaga sa Tagalog pa na, sa ubang pa na, sa mga pulong panas katigulangan, buisit-bisiton. Mato paniginging simpron, pagkatinuod yun na pastor, maayo kaayo kung naay tuyo. Halos ang pagdaig walay kahumanan, pero dili umobra ang ulog-ulog pastor. Mao gyud na. Mao na nga bantayanan kayo na makabantay ni Sister Gingging no kay nagdalab manig mga tao sad. May buntag pastor kung mudaig og muwali apan
ang kasing-kasing layo sa Ginoo kay mubikil man sa pulong sa Ginoo o sa iyahang mga anak. Bisan usa wa gyud mabautismuhan. Matud pa ni Sister Teresa. Sumurag na ani naihugot. Si nida dili gyud pwede nga ikaw modaig sa imuhang gihimo. Mas maayo pa ang uban tao ang modaig nimo. Sakto gyud na. Mas maayo matud pas Biblia nga ayaw tuguti nga ang imong kaugalingong baba mo'y mudaig sa imong kaugalingon, hinuon tuguti nga ang ubang baba maoy mudaig alang nimo. Pero angay natong batasanon ang pagdaig ngadto sa Dios. Kung naa may mudaig nimo nato, ihatag ang mga pagdaig sa Ginoo. Sa Dios lamang ang kadungganan, sa Dios lamang ang mga pagdaig, sa Dios lamang ang kahimayaan. Ana agyod, no? So arita sa mga ilhanan sa mga taong tapulan. So mas maayo inyo ni siyang tiknoton para inyuhang mailhan dayon ang mga taong tapulan. Mahimuot ko mga kaigsonan ning mga pulong nga ato karong hisgutan sa pag-ila sa taong tapulan. Ang ilhanan sa taong tapulan, una, kaon ray gihuna-una. Dili ang trabaho. Kaon ray gihuna-una ana. Kanang mga taong tapulan, mapababae, mapalalaki, kaon ray gihuna-una. For example, namahaw pa, wa pa gani mahuman og pamahaw, maghuna-huna na po nag unsay sudan inig kaudto. Wa pa gani mahuman og pamahaw. Ang uban ana panaguan ang sudan para ipaniudto. Og ang sudan sa udto panaguan na sad para ipaniapon. Ang siguruhon ana ang kaon, dili ang trabaho. Asa na mabasa pastor nga kaon ray gihuna-huna sa mga taong tapulan? Arita sa sulat ni Apostol Pablo sa sa libro ni Pablo diha sa Tito. Nindot ni ato ang hisgutan karon kay aron kay magtudlo ni nato unsaon pag-ila sa taong tapulan. Una, kaon ray gihuna-huna. Sa Tito kapitulo 1 bersikulo 12. Unsay giingon dinhi? Usa sa ilang mga propeta mismo nga taga-Kreta miingon, ang mga taga-Kreta bakakon, mga salbahis, kaon ray gihuna-huna ug tapulan. Sumonis dili gyud ni magbuwag ning kanibitawng tapulan, kaon ra gyud na huna-hunaon. Dili na maghuna-unag unsaon pagluto, unsaon pagpangitag pagkaon. Importante makakaon ra gyud. Moingon dayon makakaon ra sa usa ka adlaw katulo, okay na. Wa gyud na huna-huna kung unsay mabilin ugma. So dinhi sa gibasa nato usas mga kinaiya sa mga taong tapulan, kaon ray gihuna-huna. Unya sunod nga mga ilhanan sa mga taong tapulan, kusog kay mangwenta. Kusog kay nang mangwenta kanang mga taong tapulan, kusog kay nang mangwenta. Ato kuno basahon ang Mateo kapitulo 25. Okay, Mateo kapitulo 25. Sugod ta diri sa bersikulo 24. Sorry. Mateo 25:24. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi. Ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos ka
Naghipo sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako, gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, ani ang imong salapi? Niingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom o naghipos og wala ko ipugas, nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo. So diha giklaro mga kaigsuonan kining mga taong tapulan, dili na sila gusto nga ang mga tao makaginansya. Gusto ra gyud nga nya kusog kay na silang mangwinta. Moingon dayon ang mga taong tapulan ay, may kitay makabenepisyo ani ang ato ramang mga anak. Naaga ni mga dagyaw mga kaigsuonan. Dagyaw-dagyaw ba? Dagyaw sa simbahan, dagyaw sa kanabitang bayanihan. Mga taong tapulan, mangwinta na silang lihok. Nya maoro ba nay kusog nga mudagyaw kay kaon ray bantayan. Moingon dayon nga ay nganong magpugos man ta ani, nganong magantos man ta nga dili man kitay mo puyo ani. Lain raman. Importante makakaon ra gyud taron. Mao nay mga kinaiya sa mga taong tapulan, kusog kay nang mangwinta. Dili na ganahan nga kana bitang ang ilang isig katawo makaginansya or kana bitang makapabor. Matod pa ni Jocelyn Bagyo, tama gyud na pastor, gusto na sila perme ang lamang, dili gyud na sila gustong malabuan. Kana mga taong tapulan. So ganina ang taong tapulan kaon ray gyud na una. Nya gawa sa kaon ray gyud na una, mga igsuon ko sa Ginoo, kusog pa kaayo ng mangwinta. Unya, speaking about panalangin, dili kayo na pialan sa Dios og panalangin. Tan-awa ra gud ang taong tapulan, usara ka buok ang nadawat, usara ka puntil nga salapi. Ikumpara nimo sa uban nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, 3 ka puntil nga salapi. Pero kanang taong tapulan nakadawat man tuod pero usara gyud ka puntil, iya pag yung gilubong. Iya pag yung gitaguan. Nya gikwintahan dayon niya ang iyang agalon. Sige kag ani, sige kag ginansya ako diri wa. Akong gilubong oy para mag-angay ta. No sakto gyud na ni Sister Jocelyn matod pa di na gustong malabuan. Matod pa tama gyud pastor, kwintador sa trabaho, labi og magdala og simbahan. Sweldo ra pirme ang pangitaon, dili ang ilahang pagtrabaho sa simbahan. Og usag yun na sa mga problema nga moingon dayon nga murag gamay ra man dawat, gamay ra pod atong trabahoon. Unya unsa may kahimtang sa mga taong tapulan? Mailhan nato ang mga taong tapulan sa ilang kahimtang. Imo na silang bisitahon, imo na silang ikuyog, anha nimo na mahilhan kanang mga taong tapulan. Unya dili maayo nga kitang mga Kristohanon, kita mo'y tapulan, ang mga unbeliever maoy kugihan. Yamiran ka ana. Dagahan man karon nga isipan bisan sa ilhang simbahan. Dili kabalong mutabang, pero kung naay handa didto sa simbahan, abti kayo. Unya pwede na ko na sumpayan Sister Nida, abti kay modalag plastic. Pero dili hinay kaayo nga mo kana bitang kumbaga say tawag ana kanang mo donate bay tawag ana, nalimot ang noong ko. Kanang moingon nga ako ang pastor baboy, ako ang pastor mga manok, ako ang pastor bihon. Kanang mga taong tapulan magsigara ng mata, magpitok-pitok ra na. Pero na selebrasyon diya sa simbahan, abtik kay na baga pa kay plastic. Mo na yung mga taong tapulan,
Unya kanang hipuson mangita ra nagtabi. Kana bitang na sa mga selebrasyon, Thanksgiving, anniversary, naa magyunay mga hipuson. Kanang daghan kay ng mga basura, nay mga plastic. Kanang mga taong tapulan mangita day nagtabi. Nya lisod kay na siyang pamalihugan. Pero kanang mga taong kugihan, limpyo kay nagpalibot. Limpyo kay nagpalibot oy. Unya kung imo nang bisitahon anha nimo na sila mailhan nga kini murag tapulan gyud ay ni. Pero naay pasidaan ha. Dunay sugo nga palikayan, palayan, pero dunay pasidaan. Dunay pasidaan. Ayaw isipang kaaway, isipag yung igsuon. Isipa lang igsuon kanang mga taong tapulan. Ang balay ana mga kaigsuonan, ang Biblia nanugid nagsulti sa kahimtang sa mga taong tapulan. Diha sa Ecclesiastes kapitulo 10, versikulo 18. Diha nako na nabasa mga kaigsuonan, sumala sa usa ka tawo nga nakabaton og kaalam gikan sa Dios nga mao si Haring Solomon. Ecclesiastes parang di naman mo moabli ni akong cellphone. Ako lang pabuton usa. Ecclesiastes. Aniya asa naman to na ako nabasa? Wala man. Nahang man siguro ning akong cellphone. Adi amang ko'y Biblia nga di papel. So aritas Biblia di papel. So Ecclesiastes mga kaigsuonan, sulat ni Haring Solomon, kapitulo 10 versikulo 18 nag-ingon, kon ang taong tapulan tapulang musungkib sa iyang atop, magtulo kini og matunas. So usas mga kahintang sa taong tapulan, kana bitang hilig kay nagmantinil. Mura ba og temporary dayon ba? Hilig kay nagmantinil. Unya mura bag kusog kay managinot ba? Mantinilan ang atop, mantinilan rag plastic. Ang atop mantinilan rag abak sana. Wa gyud ayo. Ang pamilya sa taong tapulan kanang Pinoy-anan, hilig kay nagmantinil kanang mga taong tapulan. Dili na sila kanang di sila mogamit og mga gamit nga kana bitawng nindot nga paggamit unta. Kanang mga gamit anak puro habol. Nga unta nindot ba unta ang gamit nga hait. Limbawa sundang daling makaputol og kanang kahoy. Ang wasay daling makabugha. Pero kanang mga tapulan mantinil ra nag mga gagmay kayong mga igsusugnod. Unya dinhi gipakita mga kaigsuonan nga ang balay matod pa dinhi versikulo 18, musungkip sa iyang atop, magtulo kini og mutunas. Adto kuno ta sa kana bitawng uban pang kahimtang sa mga taong tapulan. Nya unsa pagyoy mga kahimtang sa ubang mga taong tapulan ato ning tagaan og pagtagad. Bersikulo 20 kapitulo 4 sa panultihon. Mao ni mga taong tapulan. Ato ni siyang tukion para makabalota, makailatas mga taong tapulan aron
likay tabitaw. Kay sugo biya na sa Biblia mga igsoon. Kamong mga ulitaw diha, kamong mga dalaga diha, panid-igo ng mga lalaki o babae, panid-i kinsa gani ng mga tapulan, ayaw taon mo pag agad anang hitsura. Kay mag-antos ra mo ana. Mag-antos ra gyud mo sa panahon nga nanay bata, magsalig dayon mo sa inyuhang ginikanan anang kuan panginahanglanon. Adto dayon mo mangayo ana sa inyong ginikanan para diaper, para gatas. Way kaugmaon. Mo na akong advice gyud sa mga dalaga, sa mga ulitaw. Ayaw pilian ng hitsura, pilian ng kinaiya. Dapat dili tapulan ang imong mabana, dapat dili tapulan pod ang imong maasawa. Para makatabang ka sa ingon, mahimuot ang Dios ug duol kayo ang panalangin sa Dios sa inyong pagpuyo. Pero kung tapulan, magantos ka. Mutrabaho bago ng hitsura. Di man na mo trabaho. May mag-artista na kay naa na income. Gawas lamang kong artista, kuan gyud kanang pero naa man ganay mga artista nga dili kay gwapa, dili pod kay gwapo. Pero kugihan lang. Importante gyud kugihan ha. Versikulo 20, kapitulo 20, versikulo 4. Ang mag-uuma nga tapulanon, ang mag-uuma nga tapulan kaayong modaro sa iyang uma sa panahon sa tingdaro, dili makabaton bisag unsa sa panahon sa ting-ani. Wa gyud maani ang taong tapulan. So di gyud na modaro, puro ra na libon ang mga uma, mga trabahoon sa mga taong tapulan. Na unsa man di ay kinaiya or hilig aning mga taong tapulan, unsa man di ay kana ilahang ganahan aning mga taong tapulan. So ato kuno ning tan-awon kining hilig aning mga taong tapulan. Panultihon kapitulo 26 versikulo 14. Ingon dinhi, ang taong tapulan, ang tapulan nga nagligid-ligid sa higdaanan sama sa pultahan nga mag-abli-abli diha sa bisagra niini. Ang taong tapulan di ay mga kigsunan, sige ra nagligid-ligid, pahuraray o niya mag-atang ra nagkaon. Mao gyud nay pinakasakit, pinaka-problema sa pamilya sa pagpuyo kung naa kay sakop or naa kay bana o asawang tapulan. Kay una sa tanan, dili pagyod panalanginan o niya bugat pagyod sa pamilya. So mo na yung mga ilhanan ha. Dili mo trabaho, dili mo mudaro, dili mo guna, sige rag ligid-ligid. O niya unsa pagyoy kanang kinaiya sa mga taong tapulan, asa man ni sila nahisama. Panultihon kapitulo 18, 9 ato ning tagaan gyud pagtagad. Ang taong tapulan sama kadautan sa taong tiguba. Wala gyud tao daing kana bing taong kanang tapulan. Mura na siya taong dautan. Puro ra gyud na pangguba, pangdaot. Wala gyud nay solusyon. Kay kana bitawng mga mangita kag solusyon, dili biya na basta-basta. Kanang naay kagutom o tinggutom, ang mga kugihan dali kay nang makakitag mga pamaagi. Pero kanang mga tapulan, kusog na kay na silang mubasol. Katungod magunis gobyerno god. Tungod manis atong paggobyerno, korupsyon kayo, korap kayo. Pasanginlan day ng gobyerno, pasanginlan day ng laing mga tao. Kung anak sa simbahan, pangasanginlan dayon ang mga pangulo, pangasanginlan day ang pastor. Munay mga kinaiya sa taong tapulan. Ato kunong tan-awon ang panultihon kapitulo 10 versikulo 26. Ato ra ning susihon kining mga sulat sa Biblia nga naghisgot sa tapulan.
Kapitulo 10 bersikulo 26 sa panultihon nag-ingon, ang tapulan sama sa suka nga makapangilo sa ngipon o sa aso nga magpaluha sa mata sa nagsugo kaniya. Kapaita gyud kon ang asawa makapamanag tapulan, maghilak na lang munang naay uban, hilak na lagdugo. Ang uban po mayon tagam. Giwalihan ni pastor. Dili biya sayon ang kana bitang giwalihan ka, kanang nagwali ana, nasakripisyo na. Dapat imo tong gitagaan og pansin. Giingnan ka ni pastor, ayaw pa man nagtapulan, ayaw pangasawag tapulan. Karon suguan na imuhang bana, suguharon na imuhang asawa, di ba singkahan ra ka? Unya kwintahan dayon ka, kusog ka mo kusog na mangwinta, moingon dayon, ako'y gatrabaho ari. Ikaw na pod. Munay mga taong tapulan. Mao na mga kaigsuonan, bantayanan kayo kanang mga taong tapulan. So naa na tay mga idea sa pag-ila sa mga taong tapulan aron atong malikayan, makapalayo ta, dili ta makatukod og relasyon. Kay problema kay na sa panimalay, problema pud kay na sa simbahan kanang mga taong tapulan. Luoy kayo ang kinabuhi sa tao nga tapulan. Ingon si Nida Naro Tamba, luoy kuno kaayo ang kinabuhi sa taong tapulan. Ako di ko maluoy sa taong tapulan, Sister Nida. Ang makaluluoy ana, ang luoy kay kanang partner sa taong tapulan. Kung moingon tang luoy ang taong tapulan, for example, ang bana tapulan, luoyan nimo dong oy tapulan kay ka. Ang luoy ana, Sister Nida, kanang asawa sa taong tapulan, sa banang tapulan. Makit-an pod na sa Mateo 26. Mao na akong nabasa kaganina, pastor, ang taong tapulan. Gikan ni Rosan P. Sagulo. Si Jocelyn Bagyo matud pa, oo pastor, lisod gyud makabana og taong tapulan. Mahimong dautan ka sa tanang mga tao, kay dili gyud na makita ang imong pagkamaayo. Usasad. Tanawa ra gud. Wa gyud laing nakita ang taong tapulan sa iyang agalon. Mao ni sakto ni Sister Jocelyn. Kanang imuhang mensahe sakto kayo na. Nga ang taong tapulan kasagaran nga makit-an ana ang bati. Di gyud na makakitag maayo. Kay mao man toy himuon niyang rason. Tanawa ra gud katong Mateo 25 nga akong gibasa kaganina. Nga ingon dayon ang taong tapulan, nag-ani man ka sa wala nimo hagoe. Nagdawat ra kag income nga wala nimo trabaho Lain ray pagtrabaho, dira nimong kwarta. Mga bati ang iyang nakita. Sakto gyud na nga giingon ni Sister Jocelyn nga di gyud na kakitag mga maayo. Puro ra na bati ang makitaan. Kay mao man na himuon niyang rason para para matabunan ang iyang pagkatapulan. Si Rosan P. Sangulo matud pa ingon sa pulong sa Ginoo, pastor, nga ang tapulan dapat dili angay pakanon. Samara siya nga naghikog. Ingon ang balang kasulatan, kanang dili mo trabaho, dili pakanon. Ato namang nabasa kaganina mga kaigsuon sa Tesalonika. Okay na ako ang cellphone. Murag ni Hilnay ratog kadali. Unsay giingon din nga ikaduhang Tesalonika kapitulo 3:10, kay samtang diha pa kami uban kaninyo, giing na namo kamo ayaw pakan ang dili mo trabaho. Ayaw pakan ang dili mo trabaho. So mo na nga kanang mga taong tapulan, likayan na siya. Likay. Kanang imong mga anak diha nga kugihan,
tambagi na nga makapamanan ng kugihan, makapangasawa po nagkugihan. Kasagaran rabas kugihan mga kaigsuonan kabalo mo unsa, mga buutan na. Oh, mga buutan gyud na, dili na mga salbahis. Mga buutan na siya. Dili na mga salbahis kana mga taong kugihan. Pero kana mga taong tapulan, grabe na kay mamantay. Grabe na kay mangwinta. Grabe na makakitag rason. Pero mga pamaagi ana wa ginay makit-ang pamaagi. Luoy kaayo ang membro sa pamilya or panimalay og tinamay sa mga tao sa palibot. Gika ni Angeline, no? Salamat kaayo. Yes, tama gyud. Makaluluoy gyud ang asawa og makabana og taong tapulan. Amo nay ako ang giklaro kaganina, Sister Jocelyn nga. Dili ang taong tapulan mo'y makaluluoy. Katong kauban niya. For example, ang asawa mo'y tapulan, aloy kay nang bana. Loy kay nang bana eh. Pero kung ang bana po'y tapulan, aloy kayo ang asawa. Ang problema, ang asawa o ang bana puro tapulan. Aloy kay anang mga anak. Papainito ra nagtubig. Puro ra na mantinil. Mao na nga kitang mga Kristohanon kinahanglan kugihanta. Atong i-deklara kanunay nga kugihan mi Lord. Usas mga tinuod nga kinaiya sa tinuod nga Kristohanon, mga igsuon kining kugihan. So ato kunong tan-awon ang angay nga batunan sa tinuod nga Kristohanon naa sa Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 11. Ingon siya dinhi, tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon, ayaw kamo panghilabot sa uban o pagsalig sa uban, alang sa inyong panginabuhi sumala sa gisulti namo kaninyo. Niining paagiha tahuron kamo sa dili mga magtotoo og dili na kamo magsalig kang bisan kinsa alang sa inyong gikinahanglan. Mao na nga si Apostol Pablo bisan do na siya katungod sa pag-ani sa mga kanabitang matud pa nagpugas siya sa mga espirituhanong butang. Unya nasay katungod sa pag-ani sa mga yutanong butang. Pero bisan kung naasay katungod, wala siya magtinapulan. Kung imong tan-awon ang kahimtang ni Apostol Pablo, naasay negosyo. Sa atong panahon karon, kontraktor si Apostol Pablo. Siya mo'y kontraktor sa mga building. Sa una, siya mo'y tigama o tighimo sa mga tin. Kay mauman na ilang puy-anan. Si Apostol Pablo, miingon siya nga, tanawa ra gud ninyo ako makamot. Klaro kaini nga naghago alang sa pagtagbo sa akong mga panginahanglan. So ang tao nga mga Kristohanon dapat mga kaigsuonan dili magsalig. Dapat kaantigog yung mangitag pagkaon. Diha sa Galacia mga kaigsuonan, dunay gipamulong si Apostol Pablo. Ato kuno ning tan-awon ang Galacia. Kung wala ba ko malimot ani. Galacia kapitulo 6 bersikulo 9. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kon magmadesigon kita moabot ang panahon nga makaani gayod kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigayunan kita buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. So mo nay pinakaimportante mga kaigsuonan kos Ginoo nga kitang mga Kristohanon kinahanglan katigog yutang mukogi. Dili kay magtanga rata. Magyampungan. Nindot kaayo bitaw kanang Kristohanon ka nya mobisita kag simbahan, nya makakita dayon kag trabaho. Ana nindot kay na.
Usas ako ik-advise mga kaigsuonan sa mga batanon. Ari ko sa mga batanon kay paingon na sila kanang magminyo. Naapay kagawasan ba? Pero sa mga magtiayon na, ayaw po ninyo ipasumangil ang ato ang nabasa na katunan sa Biblia o ang sugo sa Biblia nga miingon nga palay ang taong tapulan. Ayaw tao na ninyo buhata ha kung naamoy bana nga tapulan, naamoy bana asawa nga tapulan. Unya human ani ato programa bulagan day ninyo. Nya moingon dayon mo nga mosugo man nas Ginoo na manas Biblia nga palayan ang mga taong tapulan. Magbulag ta. Unya magbulag mangita kuno na og lain. Makapanapaw na unya katupong iyahang gi relasyon na napaw na kasala pod uni ang hinungdan ikaw pod muna nga ut nga na lang anya dadas mga pag-ampo pandungi na inigdaing tulog kung naa kay banang tapulan diha kung naa kay asawang tapulan pandungi na review ka ang kinaiyang tapulan espiritong tapulan review ka dili solusyon nga imong bulagan ang banang tapulan og ang asawang tapulan dili na mo'y solusyon. Ayaw tao na ninyo buhata. Maluoy mo sa inyong kagalingon. Diha sa unang Korinto, atong tan-aw ning unang Korinto kapitulo 9. Unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 11. Ingon din kung nagpugas kami sa espiritu ng mga binhi diha kaninyo, ikasakit ba ninyo kung muani kami yutan ong kaayuhan gikan kaninyo? Kung ang uban may katungod sa pagpaabot niini gikan kaninyo, dili ba labaw kami nga may katungod? Apan wala namo pahimusli ang maong katungod gianto sinuo namo ang tanan aron walay makababag sa pagsangyaw sa mayong balita mahitungod kang Kristo. Muna nga ang usa ka magwawali dili gyud na dapat mga kaigsuonan muwali kay naay income. Ang usa ka magwawali manaa may income o walay income muwali gyud na aron makawali siya naa gyud na sa source of income dili gyud na magsalig mga igsuon kus Ginoo. So naa gyud na siya kantigo gyud na siya mangita og pagkaon ang mga magwawali. Si Apostol Pablo naghago siya nangita siya og pagkaon. Nagbudlay siya. Ako pastor akong gibuhat ang pag-atiman sa akong mga anak. Gikan ni si Sir Jocelyn. Si Ashley Atendido. God bless po Pastor Gideon. Dili pakanon. Dili pakanon ang mga taong tapulan. Ang taong kugihan, pastor, puno sa mga panalangin. Apil sa mga anak o mga apo. Mailhan gyud na mga kaigsunan sa kahimtang ang taong kugihan. Kay panalanginan man na. Pero kanang taong tapulan matud pa ni Solomon nakakita akong uma sa taong tapulan libon kaayo. Kinsa man kunoy dili malibon nga kaumahan ana nga magsige ra magligid-ligid ang taong tapulan. Unya do na pagyoy panultihon si Solomon nga ang taong tapulan mahadlok nga mogawas moingon dayon na ay leon nga nagatang. Si Chari Asindilia Liaging maudjod pastor. Dad-o na lang nato sa pag-ampo kung naatay sakop sa tapulan kung why imposible sa Ginoo pastor. Mausab radyo na. Kana kung naas imuhang pamilya pero kung naas ko aning kana bitong mga Kristohano na nya tapulan ayaw po taon supakan ng Biblia. Di nato supakon ng Biblia. Magpalayo gyud ta ng mga taong tapulan. Play na. Sugo man na. Di mo po na mo ingon na Lord murag nasayop ning suguan ni Apostol Pablo. Wa magyo imposible nimo Lord, mausab ra magyud ning tawhana. Okay na siya kung imong pamilya, imong bana, imong asawa. Pero kung imong isika magtotoo, palay ina. Kay kapoy kay na. Siliya Jin tahan langit. Amen. Tinuod yun na pastor. Ang tapulan. Kwintador. Kapoy kay na kanang mga taong tapulan. Kapoy kay na.
Dali kay nang masina. Mao nan ingon si Apostol Pablo kay kanang mga kugihan panalanginan magyud na. Si Apostol Pablo gipanalanginan pag-ayo. Nag-ani siya kay naasay gihaguan. Karon ang mga tao pon sa mga Korinto nasina po kang Pablo. Nag-ani ni si Pablo niya nagsakit, dali pong masakit nga ng mga taong tapulan. So mana mga kaigsuonan diha sa Tesalonica, naghisgot manggod si Apostol Pablo nga aning mga taong tapulan tungod kay nakabanday si Apostol Pablo nga dunay mga Kristohanon sa Tesalonica nga tapulan gyud, dili sila kasuporta sa ilang kaugalingon. Kanang mga taong tapulan dili na sila kabuhi sa ilang kaugalingon. Nya kusog ra ba na kay mangibog? Na kusog kay nang mangibog. Kanang mga taong tapulan, grabe na ka kanang usay tawag ana. Kanang kusog kay mangandoy ba? Ambisyoso kayo. Kanang mga taong tapulan ambisyoso kay na. Ato kuno nang basahon mga kaigsuonan. Diha sa Panultihon 13. Ako na maning nabasa siguro kaganina. 4. Ingon siya dinhi, ang taong tapulan mangandoy sa usa ka butang apan dili niya kini maangkon. Ang kugihan makabaton sa tanan niya gikinahanglan. Mana ako advice sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Ingon nga kamo akong mga minahal nga igsuon diha kang Kristo. Inyong mga anak dasigag yod, tudluig yod nga di na makapangasawag tapulan, di po na makapamanag tapulan. Kay kana ra bang mga tapulan kusog kay nang manghulga. Na, kusog kay nang manghulga. Moingon din nang hikog ko, hikog. Unang magbantay ta ha. Tama po pastor, ang mga pastor pod tamangan din ng members para may magamit sa gawain. Actually, kanang process naman yun as Ginoo. Kaya usahay man god kung gamito na tong tabangan ang pastor. Actually, ang unang gitabangan ana ang mga tao. Kumbaga ba, kay dili biya ta kaila Ginoo kung wala ay magamagawawali. Kung naaman tay gitunol sa kinabuhi sa mga pastor, kuhaon nato ng kinaiya o panabot nga gitabangan nato sila. Ang tinuod mga kaigsuonan, kung doon naman tayo gitunol sa mga kapastoran, atong tudluan atong kaugalingon nga kana iya na sa Dios o dili nato dapat lamang nato nang ihatag, dapat lamang nato nang itugyan, ibalik kay dili nato iya na sa Dios. Og ang Dios maoy nagbuot nga ang tanan nga iya sa Dios ginatugyan sa Dios ngadto sa mga alagad sa Dios. Aron doon na sila'y panginabuhian, aron makapadayon sila sa ilang mga buluhaton og katungdanan sa ilahang pagkaalagad sa Ginoo. Tinuod gyud na pastor kusog manghulga kay maghikog unya biyaan. Matod pa ni Jocelyn Bagyo. Una magbanta kanang kamong mga batanon diha, mga dudong og inday. Kabalo ko nga kantigo mong mupili unya na mo'y nakatunan sa atong panag-uban. Ayaw sayangi ang inyong nakatunan diri sa atong programa. Kabalo ko nga tabangan mo sa Ginoo. Magampo ko og ako ang atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato ka kinabuhi. Ilabi na sa mga pulong nga atong nakatunan sa kinabuhi sa tao, kugihan og tapulan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga imo kaming gitabangan sa pagdumala sa among kinabuhi, ilabi na ang mga kabatan-onan. Imong gitabangan o gigiyahan kung unsaon na mo pagdumala ang among kinabuhi aron mahimo kaming takos angayan sa imong panalangin. I-bless kaming tanan Ginoo nga among nakatunan amo gayong ma-apply. Og tabangi kami sa pagdumala sa among kinabuhi kay wala may masayod kung wala may mahimo kung wala ka. Usa sa mga panalangin nga among gikinahanglan nga imo kaming giyahan, imo kaming panguluhan, imo kaming tabangan. Ama, na mo isalig diha kanimo among kinabuhi. Amo itugyan diha kanimong tanan.
dungog mga pagdaig alang lamang kanimo. In Jesus name, Amen. Kininyog soon, Pastor Gideon mo ingon usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo